alang sa atong weather update, atong makita nga mapanganuron ang kalangitan. Bisan pa man nga nindot ang panahon, adunay tsansa sa pag-ulan. Busa always ready sa weather ug always og ready nga malikayan nga manimahong kulob ang mga labhonon karong tag-ulan. Apan malodor o amoy-kulob is a problem no more tungod sa new Surf Powder Sun Fresh with anti-kulob technology. Tungod usab sa anti-kulob technology sa Surf Powder Sun Fresh, dili lang humot ang mga sinina samtang ginalabhan. Limpyo ug lab-tested nga dili manimahong kulob kung paugahon sa sulod. Sa presyong 7 pesos SRP, sa Surf Powder Sun Fresh, kulob-free sa presyong wais. Busa, karong rainy season, di na makulbaan tungod talbog kulob sa tag-ulan with Surf Powder Sun Fresh.